Okay. Niya pa man kita dire kay atong gi papahulay ni. Kay init ang makina sa atong badyak. Mga pila pa kani ka minutes-an? Ay, mga 15 minutos pa niwa. Mga 15 minutes? Dalit na lang. Kapit para pa ta sa lalakag kay magpalit ta kag chicken. Sige lang. Di pa man na magsira, friends. Makapanihapon lagi ta, friends. Pagi ba? Ni gwapo kay nga. Ano ni nga sakyanan? May pod ba kay direkta gi patunong sa Ginoo. Dinhi midapit na nagpahulay. Kaya kaning nang Agila bitaw. Kani nga lugar dire. San Isidro naman ni, di ba? Biya tag gabi yan si magikan to sa. Again kiday man lagi ta pakabutan di ba? Oo. Dali naman lang dire. Utom na ka? Ha? Pwede naman.